My fellow countrymen, people of the Republic of the Philippines, ay alam mo kay nga nung English ko, ha? Kay to tell you the truth and nothing but the truth, I did not finish high grades. Wa ko makatapos og taas nga grado. I only finished low. Very low. Elementary ra gyud ko. Because my parents are very poor. And the occupation of my parents is only iron steel. My mother ironed the clothes aron may makakaon. And my father still mangawat aron may makasudan. And my house is very small. Only made of coconut leaves, complete with appliances. Dito sa bahay, aduna ko'y 20 kabuk electric iron, napo kabuk electric stove, duna ko'y rice cooker nga mulutog mais, og ingon man, electric fan, 20 kabuk. Kung kamong tanan mo sa bahay, way magmahay ninyo, kamong tanan makalingkod sa akong electric chair. Usa ko ka mananagat sa amo. Ang akong pangita managat lang kada adlaw. Kada buntag, ang among bay dool man sa parula, mamasol gyud ko. Unya naman ko'y pasol, ang akong paon kanang hipan-hipan. Di may usa ka adlaw nga way hipan-hipan sa baybayon, mao tong nipalit kog buwad putput, nga mao'y akong ipaon sa akong pasol. Karon sa diha na ang buwad putput, bugsay ko sa akong sakayan, pag-abot sa parula, gikuha din ako ang pasol, gibutangan nako og paon nga buwad putput. Karon ako din giitsa, pag itsa nako, tukob na yun. Kay pwerte man nagana ang isda sa parula. Pagbira na lang na, pagbira nako, taga na lang o buwad putput. Maro kay mga isda sa parula. Ang paon ray gikaon, pero iluwa ang taga. Mao to gibutangan na sa nakong buwad putput akong paon, akong taga. Pag itsa nako, tukob na yun. Pagbira nako, taga na lang, walay buwad putput. Haskang marua sa mga isda. Sa akong kalagot, giitsa nako ang taga, nga walay paon nga buwad putput. Taod-taod mitakilid akong sakayan. Pagtaon ako sa katig, dunam ko na'y ukoy nagtungko, gisangpit pa ko sa tiban, walay buwad putput. Unya kato akong tatay, mao tong di mapildi kay ang iyang sekreto, ang pagkamaing tao. May kitong tao akong tatay, mao di ito mapildi og eleksyon. Kay gani bisag nahimo na siyang kapitan, nag-sideline siyang negosyo, mamaligyag saging linungag. Kada buntag kay akong tatay maklog maglok do naghapag, puno sa saging linungag, musuroy sa among dapit, magsakit, niya magkatawa, kay kapitan man lagi, mupahiyom sa saging linungag, smiling kay akong tatay. Karon diha may mga batanon nga wa pautangang sa tatay og saging, gipariglahan si tatay. Ang iyang baligya nga saging linungag gikuha sa hapag. Ug unya giyatak-yatakan, gitunob-tunoban, nangalata ang saging. Pero wa gyud masukos tatay kay kapitan man. Gipamunit ang saging nangalata, nagkatawas tatay. Iyang gibalik sa hapag, nya lakaw sa tatay, syagit nga, linusak, linusak. Mao to akong tatay. Bato nga, pagsud akong politika, nahinumdum ko niadtong 2004, nga midagan ko pagka vice governor. O gani sa kong pagdagan, way swerte, Kay nadagma man ko. Napildi ko. Mao to ni mangutana, "Tiban, nganong napildi man ka?" Usa ra akong tubag. Napildi ko tungod sa akong kakabus, napildi ko tungod sa akong kapobre. Kay gani tungod sa akong kapobre, dunay mga gabii nga magsuga lang kog lamparilya kung mutan-aw kog TV. Labihang paita. Kato akong tatay, mamuhat lang tog lungon. Kaming iyang mga anak, iyang gipa-eskwela, gipakaon, pinaagi sa iyang pagpamuhat og lungon. Ug way mamatay, wa sa mikaon. Mao nga kada adlaw, magampo mi nga dunay mamatay. Si Bakoy. Di gyud namatay sa amo. Ang namatay, labihan man sa pobriha. Si tatay mo gipabuhat sa lungon. Wa may tabla, way plywood. Ang gibuhat ni tatay nga lungon kanang kahoy sa lubi, labihang haita. Ang minatay nagsigig kahot siyang buko-buko. Mao to pag humarok buhat sa lungon, ang minatay gisuod sa lungon. Nya tabunan man ang tiyan, pero ablihan ang naong. Kay mo man tan-awon sa muduaw sa minatay. Nahibong ko, kada tao nga mutan-aw sa naong sa minatay, kuyawan. Nigtanaw nila muiging, ana. Ha? Ano, kuyawan man na silang minatay, gimik-apan naman. Mao gyapon, sunod. Inigtanaw, kuyawan. Eh. Wah! Kung anong kuyawan man kana sila. Mao to akong gisusi, nganong kuyawan sila nga mutan-aw sa naong sa minatay? Mao din kuyawan sila, kay ang gibutang din ni tatay sa may naong sa minatay, dili man gud na bildo, sa amin man gud na, tiyaw mo na ni tanaw nimo imong naong makita. Wah! Mao to ako tatay. Unya, pag-abot sa 2007, midagan ko pagbalik pagka board member. Og sa akong pagdagan, labihang paita, kay independente na sad ko. Sulo-sulo nga kampanya. Mulargag kadlawon, muulig kadlawon, haskang kapuya. Iyahay na lamig takilid og sa kong asawa. Wa na gyud mahimo. May pasianhing Ernie Baron, doon na pa'y lagay ng panahon. Ako, ni ay lagay, wa na gyud panahon. Maong ni gabi, nga wa na dyan kong katurjak. Gimahayan ko ning ako. Nisuod ko sa banyo, ako ning gitulisok. Kung ano man ka, nagdungan ta ka tao, miuna man kang kamatay. Askang paita. O gani sa kong pagpangampanya, di nangampanya kung ano na ko'y malamano nga mupahiyom, ganahan sa ta. Di ako'y nalamano nga nagkusmod ang naong, kuyawan punta. Diha pa ko'y gilamanong giinsulto ko, giingnan ko, "Tiban, kinsa na imong kuyog? Ingko ako ning asawa, yun siya kagwapa ni mong asawa, tiban, kabati ni mong naong." Nasaktan ang puso ko. Pero ako siyang giingnan, "Wa ka ba mahibaw, giunsa ko ni pagpasugot ang akong asawa? Gitiunan ko lang kutsilyo." Akong giingnan, "Pagpili, kining kutsilyo nga may mutapos si mong kinabuhi, o kining ako nga may musapong si mong ihi." Sugot. Okay? Bueno, ning tungura, ako nang ihatag kaninyo ang inyong sanggipaabot, ang nabantog sa Kabisayan ug Mindanao, si Goliath o si Gilly Del Mar. Okay? Ready? Ah, ah, sige. Ah, kumusta naman mo? Thank you. Maayong adlaw kanilang tanan karon. Oo. Ma niya nananaw sa atong pasundayag. Oh. Unya Noy, pasalamatan po nato ang tanan nga nia karon dinhi. Oh. Labaw na nato pasalamatan si Lord, pakpakan nato si Lord. Okay. Salamat kay Lord. Praise God. Praise God. Unya pakpakan po nato ang tanang mga ginikanan nga nia karon dinhi. Oh. Nananaw sa atong salida, pakpakan Oh. ninyo, pakpak. Unya pakpakan sa nato ang tanang mga daga nga mga gwapa. Mga gwapa. Oo, mga gwapa. Mga gwapa pero mga libakira. Nganong libakira man? Oh, nakaingon kong libakira no kay pag-abot ato ganina gilibak ta. Ha? Oh. Gilibak ta? Giing nata nga, uy, mo na ni Tiban, murag nila si Richard Gomez. Sa, uy, mo na ni Goliath, murag si Richard Gutierrez. Kada ilang kuyog, mo ay gwapo, tisoy kayo, murag si Sam. Go kinsa day, Sam Bilby sa dili sa minteryo. Samo king naong. Ah, Sabok king naong. Nya giduol man kita sa mga dagan. Ah, oo, giduol Giingnan man ta nga, ta to, "Hi oo. Tiban, hi Goliath. Oo. Nindutan na ninyong mga lawas oy. Mga dagko na kay mugtiyan. Murag yung mo gibarang. Buyag. Gibitok mo. Sa Goliath, Goliath, may mo ni mo t-shirt nga naman siya. Hubo ala di ako gihubo noy. Gihubo nimo. Paghubo na ko gikumot ko tutoy. Ha? Gikumot? Yara siya, dako ang dughan ah. Ah, ako sa gingna no, eh. Sige mo kog barbell dai. Siya, hubo ako yung mga gihubo sa dako siya. Gihubo. Dako ang paa ah. Ah. Ay, gingna sa dako, sige kog drive trisika dai. Siya, hubo ako ni rib, gihubo sa dako. Gihubo sa nimo. Siya, kini dako pas paa. Ako sa gingna, sige kog turjak dai. Siya giduol sa mga dagan. Ah, giduol sa ni? Oh, giduol siya. Siya, hi, gili. Ay, hikap-hikap sa diyang dughan. Hikap-hikap. Sus, tantong hikap-hikap sa babae noy, ang kamot sa babae, naabot mo siyang lubot. Ha? Pag abot siyang lubot, gipuhap iyang lubot. Gipuhap? Siya, hamisag naong ah. Sus, ang babae niabot ang kamot sa iyang naong. Niabot. Gikumot sa diyang naong noy. Gikumot. Gingnan siya nga, uy, ugdo lagi kag lubot. Unya, giduol mo yun siya, babae nga Tagala, noy. Tagala. Siya, hi. Ikaw pala si Gaily Del Mar? Oo. Ang palagi kitang napanood sa TV. Ah. Alam mo, Gaily, kanang kapag tingnan ka sa malayo, wow, ang katawan mo, bigay na bigay. Bigay na bigay. Ang dibdib mo talagang bigay na bigay. Bigay na bigay. Pero Bisaya ka Ah, lito. Bisaya di ay. Pero imong naong, lagay na lagay. Lagay ni Goliath. Ang babae may gisulti. Lagay ba ni? Ang babae may gisulti, malalis man ka, oy. Tanawa ko no itlog ba ni? Ay lagsuko. Kanang lagay di mo na bastos. Sabi mo. Ingon siya lagay ko no kong naong. Wala nga bastos din ang lagay. Ang babae may gisulti, dili ako. Kaya nga noon samday ko no nang lagay. Ibutang mo na. Umo na. Wala ibutang. Oh. Kanay ibutang. Oh, ilagay. Wala. Oh, Sa to pa o dakog butang dakog lagay. Mao na siya, pre. o gamay butang Gamay lagay. O kan. o guay ibutang. Wa kay lagay. Una ako'y lagay oy. Mao na dagan kag anak dari kay lagay. Ikaw Goliath to binuang yun ang imo da sige panaway da. May gala, siguro wa pa mo makaila. Ay, ay na lang, mga higala. Ay, ipailas. Ay, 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 Eh, Tiban Goliath. Ayaw, ipailas. Barok lang ko, barok lang ko. Na, ludloon, Ay, pre. pre. Ludloon, pre. May gala, dilis pa bang Ay, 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 Goliath. Kinis Gili Del Mar, usa sa ni siya sa mga kagawad sa Subang Dako, Mandawi. Kagawad. Oh. Usa ni siya kakagawad pero dili ini siya meaning nga ang iyang pagkakagawad konsihal. Unsa man Ang meaning siyang pagkakagawad noy kagawong katuwad. Wala. Mahigala si Goliath sa day, kagawad ni sa siyudad sa Sugbo. Eh. Sa Cute Pardo. Ay, sulti gud mo. Pero wa na sa ni siya tawag kagawad dito. Samday. Gitawag ni siya nga tog kagtot. Si kagtot. Kagawad nga putot. Pero noy karon wa na ni siya tawag og kagawad nga kagaw katuwad. Unsa man eh? Gitawag na ni siya kagwang. Kagwang. Si kagwang. Kagawad tiguang. Wala! Mahigala si Goliath gibalin. Gikan sa kagtot. Gibalin siya pre, gibalin sa iske. Iske. Iski, oh, nabata na ko, pre. Iski. Iski, sangguniang kabataan. Iski. Iski, bitaw na, sangguniang kabataan. Iske lagi. Unsa man yung meaning, ana? Suka kalibang. Ikaw, uli dari mga tao, nagaon. Ikaw naman nag-una na, wadyo ko mahilabot niya. Bitaw. Kapoy ni mo. Kalma lang pre, kalma. Nya, sorry lang kayo, nga nadugay, may unsa ang dugay yan. Namiya, namiya mo ka ganiya. Kalma lang pre, kalma. Di good board, namiya ni ganiya. Gikan pa ko sa recording, niuli pa ko sa amo kay nagwa kong sista, kay doon natin sa lida nga ni. Unya? Nya mamiya day ka. Ano sa Bayan mo Libya? Mamiya pa ka. Paminaw sa, niingon si Robert. Gano lagi mamiya ka? Niingon si Robert! Kapoy ni mo. Ingon si Robert Kabilida, nga muuna lang mi, kay dugayan, kay ka, di man ka. Daw. May gala, manghigala kay dato man ko. Dato ka? O dato ko gikas Dato mindi. kay purma na yun, pero pobre lang na. Balitok ka ron, ano ikaw kas. Bayad sa oras kumo ko. Ang huwam lagi ka na kung nipliti. Oh, dato man. So ba di ay nga so tangan pa bitaw ko nimo. Nya nagdali man ko. Nagdali di ka? Nagbuhat man nga. May gali ni sakay lang ko uli pa ko sa Mindiwi. Mindiwi? Sa amo ko Mindiwi. Mandawi na, pre. Mindiwi. Mandawi. Bubo Unsa na, buta. no? Mindiwi, Mandawi. Slang man. May gala kadiyot lang ka na sa botong gulat kay gikan mo ko sa Amerika. Ah, Amerika. Una islang kay ko in English. Mindiwi dito mo ko makagraduate pre. Sa Oh, nya dito ko magkuwag kursyo. Kursyo. Oo, Amerika. Ah, Amerika. Muna Mindiwi. Mandawi. Mindiwi lagi kapuya nimo oy. Ah, manda, Sige, man, ah, Mindiwi. sige, Mindiwi na lang. Oh, nya ni sakay lang kog taxi para madali. Taxi. Taxi ba kada niglingkod nimo dunay meters? Taxi, dili taxi. Taxi! Sus, pataka. Bugo ni bata, ay. Istorya. Ay, suma, Taxi na makita taxi. mo na itong salidas sini. Sana. Kanang mga foreigner mo, parang taxi. Mingon na, "Hey, taxi!" Mingon yun, "Hey, taxi!" Mingon, driver ako, ilod. Kapoy ni mo. Wala cellphone! Kapoy ba ni mo? Taxi! Ah, sige, gikan ka Mindiwi. Ah. Nya sakay kag taxi. Ah. Nya dito sa kaagi sa highway. Sa hiwi. Highway. Lag ba ka? Wala! Nya diha gulyat. Pre, kadiyot lang borda. Ah. Tudluan ako sa gulyat. Kana dunay traffic light diha gulyat, traffic lights. Traffic light. Nya tulo ka buk ang suga diha. Mayar ba ko Tulo. in English? Pre, may mo in English. Oh. Nya kanang green irons. Oh. Ug kanang usa reds. Ah, di ba na violet? Wala! Wala may baluyit! Baluyit ko na! Ah, abi na ko kanang Red violet. irons! Oh, Oh, reds. Red, Reds na. na Abi siya. na kong violet na siya. Reds! Reds. Siya, pagtanaw na ko, pre, ina na ko, sakay, ina na ko, screwdriver. Ko, bay, bulot na bay. Screwdriver. Kana bang ganas manubila, screwdriver ko. Bulot na bay. Driver na, pre. Eh, screwdriver! Ano screwdriver man? Kakakita dyan ko, nagdag screwdriver. Bugo, unta eh. Bugo, bugo. Iko, bulot na bay, bulot na bay. Bulot. Bulot na bay, kay tanaw na ko, suga, pre. Oh. Greens man! Greens! Ah, green, Sa to pre. ba, it means go! Go. Kay Dako green ko tag rider, dako ko tag rider. Go. Bulot na bay, kay greens pasuka bay. Ah. Go na, bulot be. Oh. Bu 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 bu. Unsa imong gisakyan? Taxi. Ko iya, Mura balik nagpambot. Palyar yan taxi, palyar. Tanaw na, bulot bay. Ah. Agoy! Nikalit mo nag-stop. Ko iya, Unsa may stop, pre? Stop ba hunong? Ko iya, naguwat Stop na na, pre. Lagi stop ba hunong? Ko iya, naguwat. Stop lagi. Stop ba hunong? Oh, S-T-O-P. Unsa di pa pronounce na? Stop! Bisa mo kutana pa sa mga bata sa Oy, tubangan, no? Stop na siya, pre. Kanang o, himo na nimog a, mo nang stop. Stop na pre. Hulo nabuang. Oh, Stop. Ang o, buhatog, ah! natural. Kay ini Wala! pagbasa. Oh, Sa ato ba katong stop na imo nang stop. Wala! Ang o, may gala. Na imo nang ah. Natural. Ang stop na imong stop. Sa ato ba katong go, dili na to go. Unsa dito? Ga na to. Wala! Nagkana. Kining loyo nimo singa na ni. Buko-buko. Oh, baka baka. Kani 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 kani. Lubot. Oh, labat. Kani balhibo kani. Ako ano lang na kanang balbal. Balbal. Kanang nabitay itlag. Kanang muragwati atin. Muna. Kanang biya ni mo, eh. Muna nga tawa mo, unsa mo dang. Liga mo gulyat. Ikaw pataka. Ako Tama lang istorya. Eskulya lang ka, eskulya kay. Eskwela, eskwela. Ako ko pre, sultihan di ka. Oo. Kay dito mo jugos Marika, dugay mo ko dito. Pila ka katuig sa Amerika? Dugay lagay. Pila lagi? Mga 1 2 3 4 mga pabier. Ya, Pabier. Pabier. 5 years. Pabier. 5 years na. Eskwela na, eskwela bugo ni bata. Eskwela, eskwela niya kulit, eskwela. Dito ko graduate. 5 year. Makato ka 5 year ko pre. Gikas Oo. Amerika dito sa ko kining Japan. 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 Ah, pila sa katuig Japan? 5 year ka pon. 5 year ka pon. Ika Japan dito ko China. China. Oo. 5 year po ka China. Sa pagtuon mo nako 5 year ba nako? Pila ka tuig China? Di na 5 year. Pila mo na? Fourth year. Ah, fourth year. Oh. Graduate ta ka. Unya ka kamo nakaadto mo. Uy, Ikaw dugay ka sa Amerika, may kang English. Uy, makaadto ka Amerika, may kami English, ato ka Japan, may kami Napol, ato ka China, may kami Insik. Ay, may pangutanon ti ka. Ay, ni Kains. Ate di ka mau ha? Okay. Unsa in English ng tubig init? Thermos. Termos. Oh. Ngano termos man? Sa may so thermos. Tubig init. O tanawala. Be, Anya unsa hinapon ng tubig init? takore. Unsa in ka ng tubig init? Binukal. Buang na Right, siya. right, right. Utan. Saba di. Ay, kami sa tiban mo dugay Japan. Unsa mo ka oy? So bodoy. Oh! Nakaadto mo Japan, pre. Oh! Uy! Wala mahigala, nakaadto ko sa Japan. Oh! Dugay. Ikaw, Bert, Oh. di ka na Japan. Unahas Tokyo. Lo, unsa may nga na unas Tokyo? Kyoto. Ibali lang Tokyo Kyoto subodoy. Oy, paminaw, Ewe, oy. Kyoto. Ang mga nga sa lugar si Japan, ilar ng Rambolon. Rambolon. Unas Tokyo, Kyoto. Inigliko ni mo gamay, ang nga sa ng lugar, ah, Tukoy. Tukoy. Oh, O mabalik-balik. tuyok. Ah, binuha ka. Rambolon raman na nila. Ano ka Japan? Di unsa may sinultian dito sa inyong inyong nimo? Dito sa Kyoto, pre. Kyoto. Ang sinultihan dito, basta na ito, hinapuna. Sa doon na ito hinapon. Oh, kinsa may la emperor, Hirohito. Dili ba ka nang sinultihan? Gyud, Basta na sinultihan. ito, ilang bitsin, Di, lagi. Ajinomoto. Bitsin mo na. Basta na ito, kanay mong bok, hinapuna. Nga naman ako bok. Dahil kay Koto. Sa ato man oy, basta doon ito, hinapon nila. Hinapon. Kaniyang na, hinapon nila. Nga naman. Makatubang, mura impakto. Magtakilid, murag multo. Unsa to? Mura kag multo. Igo kas kumo buto. Ah, hinapon, hinapon. Ganiha ra kay. Basta na ito, So ba dayo, doon ito hinapon. hinapon. Mahigala og doon ako ito hinapon. Oh. Be, Unsa may hinapon anang guwapo? Ako to. Ula! Ah, unsa man hinapon anang kanang batig naong nay? Asiya to. Unsa hinapon na ang mga putot noy? Kamoto. Sila to. Kabaho sa na. Si Goliath, mga higala, wa man ni magadto. Sabat lang ka na mo, kayo magkamakadto. Ako pre, lang ko mahambog pre. Dugay po Miss Japan. Japan. Oh. Dugay mo. Dugay mi na dito Miss Yokohama, Japan. Yokohama. Sabodoy! Oh, dugay mi dito. Yokohama, Japan? Yokohama. Oh. Baby, ikaw ko na hinapon. Oh, hindi ko kamao hinapon pero ang mga sultihan dito sa Yokohama pre, basta dunay san, hinapon na. San? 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 Sobo! Dunay san hinapon, sabodoy! Oh, kisa Usa may ka nga pananglitan? Kisa may nga nimo. Gili! Oh, pag abuti mo Japan, unsay tawag sa mga apo nimo? Kuha na, girisan. Oh. Girisan. Sabodoy, butang nga raman ni Mugsan. Oh, pareha Basta na na nang eh, kinsa may oh, pareha na nang mangoyab kag babae ingon nimo. I love you very much, Inday. Ang hinapon na na pre, watashi wa ana taga gasi masusan. Ah. Basta na san. San. Sabodoy. Ingon nimo, I miss you so much, Inday. Ana tay ni ay tay san. Lah! Ah. Maayong gabi ni aday, kung bawasan. Ah. Nakasabot ka day, wakar na san. Ala. Mga uno ta day, taksan. Butang nga rang san! Basta nulay san hinapon Basta na. na san, pre. Unsa ba kay? Basta na Sa ato pa, be. O dunay san hinapon? Hinapon. Be, usa may hinapon na ng bayabas. Oh, bayabasan. Ay, basta. Ama, bayabasan! Basta na san. Basta nulay san hinapon. Ano? Eh, Kanang mais. Maisan. Be, usa may hinapon aning relo. Orasan. Wala, binisaya! Basta nulay san hinapon na. Hinapon na pre. Sa isa may hinapon na, pre. Plato. Panaksan. Usa hinapon anang dagat. Hunasan. Kanang maligo sa dagat. Lumsan. Lumsan. Kanang mga bata magduduas dan. Aligsan. Kanang mga asawa nagluib silang bana. Ilisan. Basta ba nga abay. Pero mga bana nagluib silang asawa. Puspusan. Kanang mga babae dugon. Ah, gilapsan. Kanang mga tao hapit na mamatay. Tiwasan. Ni humani mong tiwas. Aulimsan. Nganong imo mang limsan? Kay katapusan. Mga higala, way batasan. Kapaom lagi ka. Hinapon Ay, Ginuang daw, eh. Hinapon niya pre. Ikaw wa na magkagatog lain tapit no? Ha? Ako. Dito, China. China. Oh. China? Dito rin kag China, noy? Dugay ko China. Di ba? Oh. Di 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 mo ka oh, garapitas China. Be. Gutsan. Oh, Butsan. Oh, China. Gutsan, oh. Gutsan lugar man. Sa ako man. Pre. China way gutsan dito. Naabi to. Saan na siya, oy? Sa isa sa paggrabe to. Butsan, Tanchan. Mauro na siya dito. Tanchan takob man na. Mauro na. Utsob lalis. Be, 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 usa may sinultian dito sa China. Ah, Dito sa China, pre, sultan dito, basta na iwa, ininsik na. Oh, di ba, noy? Oh. May galaw na ako ni YNN6 sa Ininsik. Di ba? Unsa man pananglitan? Oh. Kanang lubi, gikan na sa China. Ngano man ang lubi? Na may palwa. Agyahak. Sa ato pa og dunay wa. Kanang Ininsik na. piskat, noy. Gikan din sa China. Ngano man? Kay ang mata, puwa. Iko kas ko mo puwa kay pug agi. Suko lagi rin. Sabay iko ginihan yo kay kada. Sa ato pa Basta na iwa. kini iya mga gala Ininsik na. tricks man ang iya tricks Si man. tricks. Be, ako be, tanaw na Oh. to hibaw ba ka. Og dunay wa Ininsik na. automatic ha? Oh. Be, unsay unsay ninsik ani? Wa. Unsay wa? Wam na. Ay na. Wa mo na, ano, usap Kini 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 kini. Kana. Ah. Chuwa. Unsay tsuwa? Tuo ugwa. Unsay ininsik kanang utanon? Sikwa. Oh. Kanang mainom kag kape, Kukwa. Oo. kanang baka, Balbakuwa. kanang isda, Tinuwa. Ah. kanang katul kay tulubot. Gikigwa. Ay, noy. Di aday suwat gipadadi ni mo Ha? na yun. Ah, mga antal sa tao na ni suwat. Oh, ang mga antas na pre kay. Importante ra ba kanang suwat? Ah, mga antas na kadiot. Oh, sige, sige, Mga sige, sige. Suwat kay. Ah, ato silang pabation pre nga. Oh. Okay. Unya, pre, Pre. ay, ay mangantam ta niya, request man ko. Ah. Nga ako'y unang pagkantahon kay kusog kay maminaw sa tong drama. Ah. Kay pawal sa mo din eh, pawal sa mo din. Ha? Oh. Asa mi? Kato, sibat sibat sa mo. Tulo man tao Nay niya. kao to backstage ko. Iyo, tulo man tao niya. Di request ko nga pasuluhon ko. Ay, naunsa mo ni siya, noy. Unsa na kataho nimo? Kay sa di pa ta magdrama, pre kinigong Oh. kinigong daghan ang kibaw nga writer lagi ta, director sa ta. Oh. Nya kanang ipaawit ko nila kanang awit nga subuanon. Sugbuanon. Oh. Kay wa man jud sila kibaw kasi composer na pre. Ah, di ay. Oo, gini nag-compose mga pawal mo dia. Ah. May Ano gala. sa ba nang kataho pre? Pobre ka lindahaw. Ay, kamo umi anak pre. Sus. Gi-request sa muka sa ninyo. Murang tadi. Kamo umi anang kataha. Umi anang kataha taon, oy. Unya kay ba mo amoy labot. Dili magduwa lang sa tanto. O gusto ka mo koros, inig solo, koros ka. Ah, inig koros, solo ka. Oh, kana nindot ta pre kanang iniguros solo ka. Ngano kurusan mo ilikur patay nako. Dili mo si tiba. Ngano kurusan mo kuno mo? Hapit na adlaw minatay. Matay ko. Iampo to mo dungang kitang tulo tanawan niya. Mami, excuse me. Butang ang Ah, tabang excuse me. kagkuhan. Oh, tunla, tunla, tunla. Ah, pre, oh. Sa mga hambog, pre. Kana mo sakay tag eroplano biyahe nako, biyahe na to. Di jud ko madlok. Ano? Kanang ako ra usa. Madlok man ko, pero kitang tulo, di jud ko madlok kay umakras dong natang kamatay. Sige lang, may plano taro sa semana. Tanawan to sa hitabuan eh. Sige. Di ga ga atong sa adlaw. Sakay kong eroplano. Tinuod to mga matay. Ano ano nay, ngano nay? Sakay kong eroplano. Ah. Ben kuyawan ako nga. Dihay paserong hubog kayo. Oh. Giagak sa stewardess. Nya, nya. Hubog kayo. Ako mo gina stewardess, ma'am. Pagkatulga lang na. Yung sa stewardess, di mahay mo, sir. Kung ano man sa, mao man yung pilot. Katugpasan mo na no. Lasa ni mo. Gilingaw lang kanyo diha kay para makapil mo kanta. Pawa mo da, pawa mo da. Ah. Beno may gala di ako ngawit. Solo number katong nagadungog na ko sa radyo. Pobre nga lindaw. Eh, bre, bre, bre. Astag sa moka ni. Dungan na lang kita, kaya kamo kami nagkanta, ha? Sa chorus dunga lang ta, pero ini kanang mukanta nakasulol na ka diha. Oh, ini Sa- chorus. Ni chorus sulo ka. Sulo ka, pasuluhon ka na mo. Ay, kabala ka. Dungan Pati sa may ka. gala. Kaya niya Magdungan sa mintulo primero, tulo Oh. primero. Oh. Dungan sa mintulo. Oh. Pagkuro solo ko. Okay. Solo ka. Sige, sige. Karga. Okay, thank you. Sige. Pero mo apel ka mo. Ah. Sayaw gid mo ha? Ah, sayaw. Oh, chat sa number na to. Chat sa number. Pobre nga lindaw. Pobre nga lindaw. Sayaw. Yaha! Yeah. Yehe! Wah. Okay! Woohoo. Woho! Ay. Ay, hindi ko may kumuna. Ako'y pobreng alindahaw. Saho, yohoy, gianod-anod. Nangitaog kapanibaan. Ahay, sa tanaman ug sa mga kabulakan. Solo. Kung ako ang papilion Unsa man? sa kasal o taban-taban. Asa man ka? Gusto ko ang taban-taban kay way gasto ang ginikanan. Mao ba? Sa kasal may lohod-lohod, sa taban-taban may gojon-gojon. Gusto ko ang taban-taban kay way gasto atong ginikanan. Ikaw pre! Kung ako ang papilion Iba ni pre. sa hotel ug sa motel. Asa mo ka noy? Gusto ko ang sa motel Aha. kay mugahi ang atong tiil. Aw di ay! Sa hotel mo chicken ka pa. Aha. Sa motel mo diretso ka na. Aha. Gusto ko ang sa motel kay mo kurog laki pa nga atong abil. Solo! Kung ako ang papilion sa kasagingan o kamaisan. Kalma lang, kalma lang. Gusto ko sa kasagingan Ah. kay mo kanaas inigkoan. Ay! Sa kamaisan, pangatlan ka. Imong samput mang libagha pa. Gusto ko sa kasagingan kay mo kanaas inigkoan koan. Ako'y pobreng alindahaw. Imo pre, imo. Wala. Sa Oh, Yohoy, gianod-anod. Kanta pre, kanta! Patay ta! Tao kapanibaan. Ahay! Tanaman, mga kabulakan, mga inaataya mo dagko. Ngano suko mga? Oo, alam mo daghan kay mga tao da. Nya. Gitudlo ko na, ikaw gitudlo ko nimo musulo ko. Oh. Nya kawatan man ni Gulyat. Kawatan ko na. Ngawat ka ikaw musulo. Nya. Natudlo sa siya nga musulo na sad ko. Oh. Kawatan sa ka born. Gusto ka mo solo? Anga na champion ko sa Macho Hour sa una. Mo ba? Oh, champion ko nya. Champion na si Goliath. Ah, tinuod na noy, na champion ni siya dito sa Mandawi, dili sa Papanghambog. Ni ato miaging piyesta sa Mandawi, nagbattle of champion dito. Ni apil siya, kaluoy sa Dios, siya may nakadaog, siya may na champion. Na champion. Thank you, Oh, thank you. pito silang contestant, gipatay niya ang unom. Pila? Unom pre. Dito pa kay kapito ta ka. Tinaro na ako binuang. Pero dili sa Paghambog noy, gipadaan ni siya dito sa Amerika. Amerika? Oh, giapil na sa Lida, American Idol. American Idol? Oh, duha ra ta silang contestant, sikan ra gyud taon. Sikan? Oh, ang iya ra bang kontra noy, amang paita. Dito pa ka bungi ta ka. Pildi lang amang paita ni mo pre. Kanta na, pildi ka mang. Pagka alam mo da. Mahila masuya mo sila kay ako Masuya. kay sultian ti ka pre kay tungkol sa ato. Dugay na tang drama-drama sa ato. Tinuod na. Kamo musulti mo di mo kahibaw musulti tinuod ka binisaya. Ha? Kamo duha. Mao tira ta sa radyo. Bisaya gyud mi. Mo Bisaya. Gina eh panilitan kay. Oh, Usa mo kuno na ako membro mo kumay sa Ludabi. Ludabi. Usa may meaning anang Ludabi. Okay, pre. Pre. Okay, Nay. Sa di pa na ko tubagon ang imong pangutana. Kung unsay meaning sa ludabi, Oh. Ato nang ihatag si Inday April Chris Tihamo. Ikaw lamang ang gihandom ko. Kanunay ka sa akong damgo. Ngano ka ha di mapala niining akong huna-huna. Matag adlaw nga makita ka, Ganuyon kining mga mata. Daw maglutaw ako sa hangin kaha sa gugma kong gihambin. Kay gihigugma ko man ikaw, halos na lang sa tanang adlaw. Kanunay ka nga gihanduraw. Kay gihigugma ko man ikaw, panggaan. Kay gihigugma ko man ikaw, halos na lang sa tanang adlaw. Kanunay ka nga gihanduraw. Kay gihigugma ko man ikaw, panggaan. Nang ikaw ay dumating sa buhay ko, anong ligaya ang aking nadarama? Akala ko'y langit pagkapiling ka. Parang mundo ko ay walang katapusan. Ngunit lahat ng ito'y biglang naglaho. Winasak mong lahat, pati pangarap ko. Sa tagal ko nang hindi nagmamahal ng ganito, binigyan mo pa ng kirot itong puso ko. Oh, paano na ang buhay ko ngayong wala ka na? Paano ang mabuhay sa mundong di kita kasama? Paano na nasa piling ka ng iba? Bakit sinayong mo ang pag-ibig ko? Bakit di mo ipinagtapat na mayroon ka palang iba? Bakit sinayang mo? Bakit sinayang mo lahat? Paano na? Hindi ako makatulog. Ikaw lang ang nasa isip sa lahat ng oras. Walang pagkupas. Kahit man nakatayo, kahit pa nakaupo, mapanaginipan ang ating sumpaan. Kaya ginawa kong lahat, lahat ng kailangan mo para sa bukas mo. Nang nakamit mo na, iniwasan mo ako. May iba kang mahal. Nakalimutan mo ang sumpa mo sa akin. Masakit palang iwanan kung sino pang minahal mo ay siyang umiiwas. Nakakaiyak kahit man nakatayo, kahit pa nakaupo, mapanaginipan ang ating sumpaan. Kaya ginawa ko lahat, lahat ng kailangan mo para sa bukas mo. Nang nakamit mo na, iniwasan mo ako. May iba kang mahal. Nakalimutan mo ang sumpa mo sa akin. Kaya ginawa ko lahat, lahat ng kailangan mo para sa bukas mo. Nang nakamit mo na, iniwasan mo ako. May iba kang mahal. Nakalimutan mo ang sumpa mo sa akin. Unya kani akong kanta, pre, binuhat ni Sir Robert Cabilida. Robert M. Cabilida kanang RMC. Makita nimo salida sa mga Salidas TV kanang RMC. RMC, no? Oh, RMC, Robert M. Cabilida. Kaila ko na. Oh, mo Kaila ko na. Kaila tani akong na nakita mo kon mi kay ganina nasuroy-suroy ko dito. Ah, ah. Nya diha mo to eh, babae nga miduol na ako, gisanginlan ko, pre, gingnan ko, hoy. Ari ragod ko ngano nang isa, ikaw tong kakawat sa akong bingka, no? Ko, ha? Kuya gud. Pagtarong ni ha, gutom Anya, anya? raw kay ko kilawon, kilawon taron ka. Ah. Sa ikaw lagi to gisuod niyo sa imong bulsa. Anya? O bisag imo pagkuuton akong bulsa na, uy bingka rin Hindi, siya, kuot wa niya. ka. Oh, wa lagi bisag imo pagkuuton. Di ako gipagkuot, sabi ko no, kuuton na to. Gipagkuot ako, pre. Anya? Sus, ang gisulom na ko ganina ang karsunis, pre. Buslot mo ko din ang bulsa. Wa nga buslot. Pagkuot di ako gipagkutan ay, ko usay mo nakuha, bingka siya ha. Budbud man din. Wa! Mga lalahos ko sunahan, pre. Pag abot Anya? ako sunahan, di na namaligya barbecue. Barbecue. Oh, barbecue nya, tambok nga babae ra ba taon? Murag skinsa. Oh, basta Murag Lisa, murag Lisa. Tambok kon nga babae. Oo. Ako gidooli ko hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan ko pre kini, hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong taganlan mo ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang siyang giusap ko, hoy, baboy, papalitan ra tag tambok. Ikaw. Nakita mi si Robert, mo nang gihatag ni ang kanta kining kanta nga murag ako pre mahilig sa ko aning mga mananapa kining mga itoy kini ganahan kay ko ani Oh, di ba? kining mga buaya Di ba hilig ko kag mananap? kanang mga bitin ganahan kay ko ana pre kanang mga bitin. Kaliwat na nimo. Oh, kaliwat na ako. Kaliwat ang mga buaya, mga bitin. Eh, akong awit, pre. Mao na kining itoy nga gibuhat ni Sir Robert Cabilida. Tara ka, pre! Okay. Ito'y para kaninyong tanan! May ito'y kong porting nindota, pinalangga sa akong asawa. Adlaw gabi ihapyuro niya, ugay-ugayon o gitikon pa. Usahay sab mag-away sila, kay masakitan kining itoya. Tuok-tuokon manggod niya, mapanghagan ang akong asawa. Itoy, itoy, ayaw gyud pagbinugoy. Itoy, itoy, kitaray maghugoy-hugoy. Itoy, itoy, ayaw gyud paglumoy-lumoy. Itoy, itoy, pirmi ka lang itoy. Miabot ang dakong problema kay miabrod ang akong asawa. Wa na gyud mo alima niya, iyang ulo nagluay-luay na. Ang tambag sa among silingan, ayaw pasag di idagan-dagan. Pauli dayon sa inyo ha, sa kwarto palugpitis sa sira. Itoy, itoy, ayaw gyud pagbinugoy. Itoy, itoy, kitaray maghugoy-hugoy. Itoy, itoy, ayaw gyud paglumoy-lumoy. Itoy, itoy, pirmi ka lang itoy. Unsay akong buhaton sa itoy kong bunguton. Pre, mao tong kanta nga gibuhat ni Sir Robert Cabilida, pre. Alegre kay pre. Nalingaw kay to. Ngingiga ng itoy pre sa. Nga ato sang pibaw sa tanan, pre, nga doon na sa mga umaabot sa kanta sinuytiban nga binuhat gapong si Robert. Ah, di ay. Oh, katong istorya nga binuang murag istoryang kataw murag ginana ba? Mga Ato something na like that. paboton mga higalamig. So na ato na paboton. Tiba na ko na. Ah, Okay. nga kining sunod itong awit, pre. Ah, nabuhat ni si Robert tungod kay diha mo gihigayon nga murag damista siya usa ka barangay. Unya nakita niya dito nadungog niya nga nag-away man ti ayon kay naipista ro na to. Ah, naunsa man ka nga di man ka mukaon ana ato mga sudan nga mga lami ba kay na. Gilutuan ti kinasal baliban ka. Inasal ni balibad. O di siya, unsa may gusto nimo day ha? Magluto tag inasal siya. Ah, di ko ana. Lagot kay siya. Kuya, wag. So unsa may gusto nimo ha? Nga magluto tag itlog. Ah, dol-dol na ta ana. Ningon siya. O unsa may gusto nimo? Ah, adobong manok siya na. Nilayo na noon. Yamat ka. O niyo siya, unsa may gusto nimo? Kanang mag-utan ta? Ingon ni babae siya, day, imo pag yung girong spelling, oy. Wah! Mao nga, naggibuhat ning si Robert pre. Samtang naglakaw siya, ini ang gibuhat ning kantaha nga nagtitle or naguluhan og Utan. Utan. Oh, mao Sige. ni nga. Katahon na nano mo may gala, kining gibuhat ni Sir Robert nga para ni sa tanang mga magfiesta ka na magfiesta ta. Ang kan medyo sige tag kaog baboy ko yom nang mahibla ta na pre, di ba? Ako mamatay man kung kay baboy gulyat. O ikaw hinuon kay imuhang gusto ka na Matay sa kong itambo. Lain ra ba na imong nga tambo kay mamon. Mamon lagi mong ingas tambot mo ni diferensya nimo. Ato na sa Tagalog ato sa sa Manila kay dugay mo ko dito. Ah, matagal matagal ka sa Manila pare? Matagal ko doon eh. Aba, mga ilang taon ka doon pare? Mga taon-taon eh. Mga ilang taon lagi. Mga dugay-dugay lagi. Mga ilang taon lagi ka dito. Mga 500 ko doon. 500, 500 ka tuig. 500. Oo, sa man ang 500, 500 ka tuig. 500, 500, 500 akong gipuy-an dito. Ah, di ba? Wag adto. Oo, di ba? Nya, pre, pre, hibo ko ng mga Tagalog, pre. Ah. Nga, ngano man ang ilang mga sultihan, nga katapusan na na, doon na mag di ba? Di ka nang Tagalog ulit. Magsulti ka na. Ikaw eh, doon na gini eh. Mao lagi. Ah, pareha ganina. Ha, nangaon ta, nanuroy ta si Robert pag human na pangaon. Ah, ganyan? Giingnan kang si Robert, paring gili, saan ka ba galing ka? Eh, bumili ako ng sigarilyo eh. Ang Tagalog ba na doon na mo gini eh? Uli, ipon nga mo, ipon nga na ako nimo. Wala Nya eh. pagpangida, ganina pagpangaon na to, naguna-una ka, nya naiwit mi si Robert siya. Ah, paring Gulyat, paring Tiban, paring Robert, halina kayo, kain na tae. Ulat! Ana mo na. Engko, halina kayo, kakain na ta. Ganiha, Oh, ganiha ko. Bitaw ka. Usa mo na siya. Bunga. Ah, kanang nga to sa Tagalog ulit, kanang mga o nga to, ilisan na nag-ay. Eh, na, kanang mga, nga to sa Tagalog, ilisan yun na siya. Ah, di ba? Ang kanang o sa ato binisaya, ilisag ay matagalog na na. Oh. May kong pagkaon. Umay mo na ng pagkain. Bugo ba ta? Ano din na, pre? Oh. Uy, no, no, di na kanang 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 buhaton. Buhatin! Buhatin di na. Bugo. Di ba? Ah, oh, lagi. Kanang kanon, Kanin! Ngipon, Ngipit! Kanang buutan. Buutin! Oh, basta Tagalog eh. So, Ano din na, pre? Oh. Kanang sagingan. sagingin! Suoton. Suotin! Kuoton. Kuotin! Kumuton. Kumutin! Magutan. Ikaw lang kaon! Binuang! Mao ni pre, ato ning gibuhat ang awit nga utan. Utan, Para ni sa tanan nga mamistahay. Ayaw mo palabi pero may kaon na ng baboy kinahanglan Okay. magutan sa tapanagsa ha. Di utan na gyud niya subakig baboy. Nga kani mga asawa, paborito gyud nilang mga utan pre. Ha? Ha? Mga utan gyud Ato nila. sa kaduloo na lang. Dulo na lang. Okay, niya ang awit nga utan. Binuhat ni gihapon ni RMC Robert M. Cabilida. Larga! Utan! Pam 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 pam. Larga pre. Okay. Sugilan ko kamo, tanan kong amigo, dunay magtiayon nga labing kaayo. Sudan sustansyado, ilang paborito, ang asawa utan ang iyang gusto. Matod sa babae, gusto niya tubo. Ingon ang lalaki, unsang klasis tubo. Daw naghiko-hiko, kay maulaw kuno. Gusto niya tubo o sa buko. Bisan asa karon o tanang sudanon, mga magtiayon, sila malipayon. Ibabaw sa lantay, sila maghagwaay. Pagkaon sa utan ang kalipay. Uyab nga babae, nakiglali siya. Kay pugsupahawid sa dakong paliya. Mihonghong ang laki, kini maoy lami. Tambok taas medyo kahi-kahi. Suko ang babae ni ato gihonghong. Gusto sa babae ang utan nga talong. Kay pwedeng iluba, pwede sampaakon. Itlogan dayon unya tinibokon. Bisan asa karon utan ang sudanon, mga magtiayon, sila malipayon. Ibabaw sa lantay, sila maghagwaay. Pagkaon sa utan ang kalipay. Bisag asa karon utan ang sudanon, mga magtiayon, sila malipayon. Ibabaw sa lantay, sila maghagwaay. Pagkaon sa utan ang kalipay. Wow! Okay! Otong utan nga gikompose ni Sir Robert, ha? imong kagwapa, inday. Ang naong dili mo bagay, kay maldita ka kaayo. Lantahon mo rag iperno, pirmi ka lang manginsulto. Daw dili maduol og tao, tungod sa imong pagtuo nga taas ra ka kaayo. Kalami mo yung kumuton, kalami mo yung paakon, kalami yun nimong gitik, gitikon. Ay kalami yun nimo, inday, nga kulamuson. Apan ti man ibaya kag-ayo, dutlan manggani ang bato. Sa gagmay tulo sa ulan, kana pa bang imong dughan? Kalami mo yung kumuton, kalami mo yung paakon, kalami yun nimong gitik, gitikon. Ay kalami yun nimo, inday, nga kulamuson. Kalami mo yung kumuton, kalami mo yung paakon, kalami yun nimong gitik, gitikon. Ay kalami yun nimo, inday, nga kulamuson. Kalami mo, inday, nga kulamuson. Okay. Okay. Nabitin ko gamay. Nabag-o mo guna. Nabitin bang ka? Oh, sikan boys sumasag ko. Sige lang, pre, way problema. Bahala nabitin Indot ka. kayong awit ah. Ibuong bitaw ko nimo wa ka mo paluab na yun. Kung lagi, kinahanglan ko kog one shot. Agwar sa ate pa. Na, sige lang, pre, okay ra, pre. Murag- Total og sa ka, sa recording nato nakasuod man gyapon Ina na di ba? gina basta basta siyo. Ba, live, Showbiz, live. ug baliho nimo Ano. bisyo. No, tinuod. Okay. Sige, pre. Okay. Sa dili pa ta, mupadayon, pre. Karon kay human na mag-relax siguro si Noy Tiban. Naka-relax na human na Wato sila. siya mo relax ni pahuway lang. Ordinary pa huway. In English, good practice ko in English Istorya mo also. sila kadihot si Sir Robert sa backstage, pre. Mga ni Anas Lutiban, aton lang ipailan yung balik, pre. Eh, paila, paila, Oh, paila. sige, maigala. Aniya na sa si Lutiban. Ibalik na to ninyo. Pak, pak! Pre. Ha? Ay, board. Sorry lang kayo kay giduwa mo kog football. Nag-football ka, day? Amo nang na injury akong tuhod. Oh. Pero ang tinuod, arthritis ko ni ko. Ngigab nag football. Di ba mo duam sa katong softball sa una? Softball? Softball. Softball katong exhibition nimo nga ang battery itsa ang bola mo ihapak. Ha. Ngigab. Exhibition sa niya. Grabe. Anya pa dayon totoo sa to. Ang tubagon ako, pre, ang meaning sa ludabi. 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 Oh. Unsa to meaning ana, noy? Ludabi? Murag sa akong nabawan, kuha na to. Lumba daplins lubi. Dili kuha na, noy. Oh, sagad lang. Lubong daplis lubi. Aw, lubi. Lubong. Naunsa na mo? Ludabi ba ludabi? Unsa na meaning ana? Ludabi. Luba sa dagang nga Binisaya. Ay, luba sa dagang nga Binisaya. Mo Kato ba? pre. Ang mga igala kami, dugay-dugay na gumis radio. Nya sin English sa ta, television, television bagams. Television. Oh, television. Oo. Nya kay dako mo grado, may mga kay English. Ang mga Binisaya pa, pre. Ang mga sulti nga katong in English gibuhatan na nagbinisaya kay eksakto. Sa ato ba tanan rong Manang in English. Binisaya aw tanan in English doon na Binisaya. Oh, kanang Binisaya sa sakto. Oh, mao ba? Di ba na na ba, pre? Para ba niya kini kay atong ibarugan sa mga ni. Kini. Itablado. Tabla stage sabi Binisaya ba? Stage. In English. Ay, tablado, Itablado nga kinatsila. Ang Binisaya ini bantawan. Ay, bantawan. Unsa Mao ba? Bugo ninyo eh. Para ba na? Unsa man ang ana ba? Unsa man ang ana? Kuros, kuros. Kinatsila lagi na naunsa. Binisaya ba? Ano man? Balabag. Balabag. Balabag kuros. Unsa? Kuros ka na oy, naunsa. Balabag Binisaya na. Suma ka nang maglubong ang mga tiguang niya, mahiwi na kuros, di mo anam lagi ng mga tiguang. Oy, ang kuros na balabag. Ano Binisaya. Kuros na. Dili, Binisaya na balabag. Para ba nang lubnganan? Unsa yung Binisaya na lubnganan? Oh. Be. Lubnganan. Oh. Kuan, Ikaw. minteryo. Oh, kinatsila lagi na. Di ba? Samang. Samang. Naunsa man taon. Ana din ano? Ang tanan Mao Binisaya. din Oh. Kanang mata, pre, unsa may Binisaya na? Mata nga Binisaya naman na, kinatsila na. Oh. Na ay laing Binisaya sa mata. No. Ula! Nako ni Binisaya sa matalain. No, na bitaw noy, di ba? Unsa man ka nun? Ay, tutuki ang mata noy. Ah. Nay, muta dako kayo. Kini kabuan kini. Ah, Binisaya ba? Sa ato ba sweet o gini kay pre? Bisag Bisag sa kung sa akong lagi. kaslodabi. Ah, Lodabi. Be, unsa may Binisaya na makinilya? Oh, kana. Makinilya ka ng Typewriter. Oh, Binisaya na pretty ban Ah. sulatik. Sulat. Siya sulatik. Inig sulat mo tagiktik. Ah, oo ba? Bugo mga tawana. Ano Oh. Kanang Unsa, unsa? kanang pusil. Butyok. Siya butyok. Inig buto mutuyok. Ah, di ay ba? Oh, mo na Binisaya. Ano din na, noy? Butyok? Ay, ninyo ta. Kanang ice, sa Binisaya ng ice. Ice. Oh. Ah, Kuan. kuan. Ngilo. Ice. Yelo, yelo. Ilo kolor man na. Unsa nila? Ice batunaw. Siya batunaw. Bato nga matunaw. Bugo. Ah, Ah, may dagas carbon na. Nya kanang Unsa man? kanang bra, bra. Ba Awa na buhatin bra pre. Na Binisaya na pre. Hala, bi unsa may Binisaya ng bra? Ha? Unsa Binisaya ng Mao bra? na gitawag og pantaptoy. Unsa Kana. pantaptoy? Oh. Panapton tap-taps tutoy. Wala na. Di ba? Oh. Dili ka sa- Pantaptoy panapton tap-tap tutoy. Oh. Wala. Sa ato ba nun sa Binisaya ng brief? Na! Unsa man? Ang Binisaya na pansalog. Unsa pansalog? Panapton sapwang sa itlog. Mao na, pre. Wala. Kana panty, panty. Be. Ah, Kuya, may Binisaya na. Ah. Kuan, pantapmos. Unsa pantapmos? Panapton tap-taps ginamos. Hoy! Mouse. Mouse na kayo. Binuang gyud na inyo, inyo pre. Mana. Magtinaro ta, kamo ra ba magbinuang? Oo. Mao na na diha. Ah, noy. Mana- Ano, oh. ano, naa di ko'y suwat gihatag nimo, noy. Ah, pre, naa ba tong suwat nimo, pre? Atong ihatag ni Tempa. Tiban. Kalimutan. Naay mo kay babae ganina, noy. Pag-relax Na. na to, naay Oh. babae nga ni ay. Ako, ako mo tong gipilo gani hagod. Kay, Samtang nagkanta-kanta si Inday April Chris na to, Ah. naigsuwat nga gihatag sa babae, ihatag ko nun na nimo. kadiyot kadiyot. Suwat. Kanag kwarta o, linibo na eh. Na, pobre kayo. Bintaha gini makunsihal na tanong. Ano raw? Para imo kuno ni board. Ha? Ay, kuan man ni Goliath. Sa mo na, Noy? Gikan ni tatay. Di ka tatay nimo? Oh. Karaan ng tatay nimo magsuwat lang di gyapon tatay nimo. No, kay kanang gusto tatay, barkadam kay nako. Ya, di na- Tatay nimo imong barkada. Oh. Di na siya kita kung sa kaoras nako, mingaw di na siya. Ha? Oh. Di ba, Noy? Oh. Yo, good. Na, tumasaw na. Basa, basa ko na. Oh. Minahal. Iya mo na. Pinangga ka na. Minahal, minahal. Kalma, kalma lang. Namingawat. Ah! Ngiga, pinangga kay na. Hinandom. Ah! Ngiga, bisa duol ra kay kani, handumol kay ka. O giatay kong anak. Ano maliwat tatay nimo buday. Mao na pinangga kay Noy. Ato tiwasok Tiwasa, basa. tiwasa na. Iyawan na ba ko kay naghatag na ba na murag kay lakon ba? Kay lakon. Oh, Lakon, tiwasa ko no, tiwasa. Ato tiwason. Tiwasa ko nun eh. Anak, gisuwat ko kinig Lunes, nahuman pagka Martes. Aha. Gipada ako pagka Miyerkules, Uy. aron madawat mo pagka Huwebes. Uy. Basli pagka Biyernes, Aha. aron mabasa mo pagka Sabado. Imong amahan, Domingo. Ah! Wag week mo. Taas ang pasahe Domingo ra man Grabe dira. ha, sa daan ng suwatan na yan. Ubi no. Ato tiwasok basa. Tiwasa na, tiwasa. Tiwasa. Ah, uy, Pre. Noy. tiwason na itong basa. Ah. Anak, anak, Noy, ngano noy? sa pagsuwat ko niining maong suwat, Ah, noy. Nga nga si tatay Gulyat, ngano sa tatay pre, mo, si noy? tatay, Noy, ngano ba noy? Nausa sa tatay nimo? Ato tiwasok basa. Ah. Anak, sa pagsuhat ko nining maong suwat. Pre. Si tatay Gulyat. Tiban, Tiwasa, pre. so, Noy, noy, ngano ba sa tatay nimo noy? Nausa ni sa tatay nimo noy ha? Itong ba ko tira? Kana pre, tiwasa na kuyawan naman unta na. Ato tiwasok basa. Tiwasa lagay. Huwat ko mo God. Okay. Anak, sa pagsuwat ko nining maong suwat. Ah, noy, noy, tiban. Ah. Noy. Noy, tiban si tatay nimo. Nga, ha? Ngano? Si tatay nimo noy. Nga, ngano? Si tatay nimo. Ngano lagi? Tiwasag basa. Natay ani klari. Tiwasa. Ato, tiwasa, Kuyawan basa. ako. Eh, tiwasa noy, Anak, tiwasa. tatay, oh. Anak, sa pagsuwat ko nining maong suwat, Pre. napo na kaadlaw sukad sa akong pagkamatay. Ah, ang pastilan. Patay ng tatay. Kaluoy. Sige na pre, tiguan naman sa tatay nimo. Sige na, sige na. Ay, pre, pre, taktak ng baga ni Tiban, pre. Tiwasa pre, kuyawan ta. Patay naman na yung tatay. Ano Ay, na, sige na, sige ay, lagi, pre, sakit kayo na. No, unsa man ka, oy. Madamo ko sa emosyon ko kuyawan. Binador. Patay naman na yung tatay. Kalma lang, nay, kalma lang. Tiwasa pre. Tiwaso ng tukasa. Anak, tungod sa atong kapobre o kakabos, Oh. Ako nalay nangunay pagkamang paingos misteryo. Sus, man. Ah, sila si tatay! Sila, pre, sila, pre. Tiguang na, pre. Ay, lagi. Anong Taga apil sa kakila ka? Anong apil ka? Ang silingan, mami. Ay, ay, pre, kay silingan ba mo? Ang lagi. Tuwason tugbas. Suwas ka, pre. Unya, anak, samtang nagkamangko paingos misteryo. Ha? Nagkama. Oh, Nikamang lang imong tatay Nikamang, noy. oo. Siya ruwag yun haton. wag yun. Di na may lungag nga kinautan ng daan. Oh. Midive na lang ko. Aha. Swerte, swerte kita. Tatay. Ah, sila si tatay, pre. Luoy ang tatay ni mo noy. Anak, tay, pre. Ang tubag mo ka noy. Tubag magkasuwat raman na. Kay kada tawag ni tatay na ko, tubag man jud ko, pre. Nasuwat raman na. Mo lagi to mas tatay sa amo. Mo na to pa, pa oh, patayin man din sa tatay. Ah, patay naman. Tuwa tuwason tugbasa. Anak, Pre, Tay, tay. oh, nubag Ay mo mo to mo tubag eh. Silingar man mo. Ay, silingar ta doon. silingan man. Sige. Anak, tay. Sige, tubag lang mo. Mauray bugtong kong kabilin. Uy, wow, kabilin oy. Ay, Gulyat, ako man yung gitagaan, anak Oh, ikaw niya. bitaw, awa na yahay kita Ako ni. magigitagaan na, Yahay para ni nimo, kabilin. kuno na. Ah, May na lang na noy, nay kabilin. May lang, kadiyot lang kabilin. Ah, Ah, kini pre, kay tiwason ni Tiban, pre. Sige. Mayroong namatay sa tatay. Ay, na. Tay, mayroon kang namatay. May ra, eh, naku na kabilin. Oh, atong Diyos ugbasa. Eh, tiwason ni, tiwason ni. Ay, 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 ba na, namatay magtatay. Ay, ko sa pre. Ay, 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 Ko sa ay, pre. Anak, tay. Mauray bugtong kong kabilin. Ay, ay, tagay niya biya na niya, tagay Ah, taon. sige, Iban, gwapo. Oo. Maluhi ka na mo rin, tagay taon. Oo. May kay bawo ko dako kay nakabilida. Ah, Mauray bugtong kong kabilin kanimo. Oh. Katong akong brief nga napuno sa nikotin. Ay, imo, imo na to, pre. Imo na to. Imuhan na to. Suluhan na ninyo. Wa mo kay brief. Si Smokey, ito tatay nimo. Smoke. Sige, para yun ay. Dinhi na lang kukutob, anak. Aha. Ang nagmahal kanimo hangtod sa imong kamatayon. Uy, ipaiwit ang nang imo noy. Bahala to sa tatay nimo munon na to. Eskolastiko panuhot, Aha. biyudo di palautot. Napay PS do yo. Eh, PSP, babasa pa PSP. Sa meaning anang PS? Ah, gili PS. Basta lagi meaning anang PS? PS kuan gili pisot. Ikaw no, Uy, binuang ibutang na. diri oh. PS, ang pakapin, Ah, pakapin sa suwat. Tiban. Pakapin suwat. Ingna si Gili nga ipaawit ang among team song Ay, oh. sa dihang mag-inom-inom eh. Oh, doon na mo yung team song. Nami team siyong eh. Oh, Di ba? Nami team siyong. Tatay, Ikaw ginitig Pero daghan man to. Di ba? Atong paminawon, pre. Asa man ang team siyong ka? Katawa na to, pre. Asa na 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 chords da? Na, ki C man eh, pre. Ki C na eh. Si, si. Si. Ana, si. Kala mo na, pre. Salamat kayo, Ay. Noy. Namatay naman jud ka. Ah, Sige lang, salamat eh. pa. Mao man ginang tao, matay man gina. Oh, sige. Nya, team siyong na to, diugan ako. ha. Ah. Thank you kay Noy. Larga. Si, si, no? C, C. Para ako, gina. Ah, para Thank nimo. you kay Larga. Noy, thank you. Larga. Kadiyot lang may igala kay katahon sa rin mo taon. Oh, mao gyud pre, mao gyud kuan oh, mao timing oh. Kun sigili mamatay, oy. Ilubong lang sa baybay. Tabo nilang og langkay, ipagimaw iyang lagay. Kinis tatay ni mo no, bisag namatay ko bijan din nagyapon. Tayo din naman, oy, akong gibasa, oy. Dasloyo. Aga, wa man Bukhara. Hare. Kini ikaw, tarong agbasa pre, kuyawan biya ako nakababae lagi nataga na. Ay, pre, Pre. papuliom di ko sa amo, pre. Ngano man? Nay, hubkas derong nanay. Ah, hubkas nanay nimo? Oh, Ngano namatay das nanay nimo? oh, naday hubkas nga buhi. Oo, dai no. Nay, papulion ko. Sige, sige, sige. Oh, Be. hubkas lagi ding nanay, pre. Hubkas ron. Oh, hubkas ron niya. Tepa pre, pre. Oh, Kanang unsa man day namatyang nanay nimo? Excuse me, sanay ha. ah, ah, ang namatyang nanay, pre. Oh, be. Simple man kayo to, pre. Wisure ko ni Miss Gulyat. Oh, nanlaba lang to siya sapa. Nga, pag gumanag laba, Ah. lukdos nanay sa planggana. Ah. Oh, lukdo. Paglabang ni nanay sa daan, naligsan man na sa nanay sa truck. Naligsan oy. Ano? Oh, Unya, namatay sila na mo ato. oh, okay. Buhok ra may naligsan. Motor na tumbas nanay, wala kabarog. Oh, natumba. Oh, ako din gialsa. Oo. Kay dadon ako sa ospital. Unya noy. Motor tawag kong taxi. Taxi. Taxi, taxi. Oh, taxi. Taxi. Ah. Abutin taxi. Pagabot sa taxi, itsa ta na ko sa nanay so, dukuloko ko. Murag bula. Oo. Paita. Gadali man ko. Bandang Mo tayo abi. namatayan nimo pag-itsa. Wapo, pag sira na ko sa pultahan, nalugpitan man ko ng liog ni nanay. Pizza di. Oh, wa na dito namatay sa nanay nimo na. Wa, kinatagak mo yung liog. Na di ba? Oo. Motot, dag ako nang gidas nanay sa ospital. Gida pa gid nabot mo yung ospital di ay. Oh, kay sakay og taxi. Oh. Pag-abot sa ospital, tawagan ko waiter. Si waiter. Waiter, waiter. Wheelchair. Nangaon Ah, ah, wheelchair, wheelchair. Ah, wheelchair, Eh, dili okay, wheelchair. Naratol naman ko ko. Nya. Ngumutong, gidanes na, gikargas na na sa wheelchair. Ah. Nya, giduot ako. Dito man sa taas kayo sa ospital. O nya. Oh, pagduot ako, na-slide pa ko. Sa Slide panis ka, noy? bangga, oh. Uy. Nidagan ang wheelchair, o nagaduot. Uy. Pila. Oh, moto niabot ang wheelchair dito sa may hagdanan. Nahagbong ang wheelchair. Na sirko-sirko, nanay. Patay na gyud nanay nimo, pre. Mao na gyud tayo namatayan eh. Wa kay usar man kang ang yan hagbungan, pre. Pre ka na namatay na nanay nimo, klaruhar ko na. Klaruhar. Gidapa sa operating room. Oo, nya, nya. Gioperahan. Gipiraan. Oo. Karon pag opera ron, naibuong ko pre nga, ang tiil mo napiang ang tiyan may gipirahan. Di ba noy? Oo. Ah, grounded, grounded. Oo. Pag gumaron ako opera, nabilin magunang lima kabukunting sa tiyan ni nanay. Nabili noy? Oo. Sus mao na gyud tayo namatayan. Wa, kay iya manggisik mo ang gunting. Ah. Mato gidas nanay siyang kwarto. Ah, may Oh. bitahan na lang, bitahan na lang. Oh, hapit ako. Naabot yung kwarto, pre. Oh, murag hapit Murag ako. buhi, buhi. Gini Oh, yung murag nanay, hapit ko kasumbago nimo, pre. Istoryahan tapos nahitabo. Lagi kuyo, nya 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 nya. Hidas nanay sa kwarto, higdas nanay. Oh. Karon ang nurse kanang taon sa botilya sa dextrose. Danghag man kayo. Oh. Pagtaon sa botilya, tagak pa ng botilya, pak! Igong agtang ni nanay. pre. Mao gyud tayo namatay ang nanay ni mo, noy. Wa kinakalihaymas nanay. Samot umbor to ni. Pre, pre, pre. Oh, Unsa may namatay nanay nimo? Nagot kay niyo. wa kay nawa pre. Nga naman. Dako kay kugmo mi utsi lang. Ikaw pre, wag mo gitarong pre, pre. Bibi ang bini suwat Ano sa ni ato? kay puso na ni kay may na ni. Ano ba na ni tatay nanay nimo? Mao lagi. Okay. Eh, pre. Nga. Kuha ta ni si Star, pre. Ah, Okay, nay. Onya, Gulyat, si Tiba na may mukanta ron sa man. manaikon sa ta pre. Ay, kuha na ba? Beer naman eh, no? Beer. Oh. Basta, basta kuha po. Ah. Padung na na December. Beer. Oh, sige, sige, Ah, sige. kaning pag pagsugo nato god beer naman gud ni. Beer na. Ah, may Okay, gala okay, kay beer naman. Kantahan na Dita. to mga awit, kantahan na to sila mga awit sa Pasko. Dita na. manulis pre, manaikon No, na ta. manaikon ta, dito manulis. Dito manulis. Mura mo Okay. mong Di man ta gusto mapriso. Paseros, jeep, dungog na mo kuha na. Okay, sige. Okay. Usa mang kataan na to sa Panaygon, pre, Panaygon. Ito dagos karaan pre. Akaraan jud. Kana kinaraan jud. Ah. Sa ato pa. Tira! Woo! May Pasko! Ay Pasko. Gikan sa kabukiran, nahilugso ni kapatagan, aron kamo padunggon, nindaygon sa karaan. Kami ang mamasko, manulindaw ka ninyo, hamiling ginikanan, o mga kabataan, hamong hangyo ka ninyo, kung kami ang mamasko, hatag lang bisag singko, kay kami ay wagi kanho, Mrs. Mr. in town, kung kami ang paminaw, Pasko karong panahon na, ang dagway ayaw ugmugota, Kinsa man ang magbinati ay kung dili kita mga alalay kung muhatag man ayaw dugaya kay tingalig serhan kami sa restaurant. La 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 la, la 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 la. Husto na ang 12:00. Hehehehe, hehehehe. Sa kang Jesus nga pagkatao, ginganlan kini nga to Ginoo Emmanuel, Salvador del mundo. Si Gaspar hari sa Francia. Si Baltasar hari sa Java. Si Melchor ang puting arian naglakaw ang buta sa punta. Sa Kinis Gulyat may gala. Uy, gitarong pulos binuang yun. Dito tagaan na nag Pasko niya binuang nga dyan po na nimo. Tarong o dyan ang panaygon. Ako pre, mukanta kog awit sa Pasko. Mukha ta ka pre. Oh, ako binuhat. Ah, Ako binuhat. Kamu Kaugalingong komposisyon. Ako li, ako dugay-dugay naman jud ko, pre. Oh. Jud ko buhat og kantos Pasko. Gulyat man jud ni siya komposisyon sa kantos Pasko. Ay. Siwa. Mga higala ni ako kawit. Na kay komposisyon? Uy, di sa ko mga hambaw, pre. Na sa ko gibuhat sad, pre, nga awit sa Pasko. May English paghalito akong gipangbuhat. Ah. Giro. Oh. Na pre, wa ka ka. Kibaw Na sa na na na. kami Bino- doon tibar gakanta. Biato pa mina, may higala doon na kompos si Gulyat imong awit Gulyat, awit sa Pasko. Na, oo. Sige, sige, sige. May higala si Gulyat siyang awit sa Pasko komposisyon, pre. Ako Oh, ni thank you. painungod, ipadungog lang ni nako ninyo may gala kay bisag wa pa ni ma-record, ako ni ipadungog. Okay na eh. Sige. Di pa Gulyat, unsa may title na imong awit sa Pasko? Title. Okay, may gala si Gulyat di ang title ba? Title. Ang title ba si mong kanta sa Pasko? Title lagi, title. Ang title lagi! Title! Kapoy sa di mo eh. Ang title ba? Ang title sa akong kanta nga Christmas, puros title. Mo nang gitar na gan, giganlan ako Christmas title. Title. Ah, Pulos title, pre. sa to pa, ang title siyang kanta title. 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 May gala si Goliath siyang kanta Christmas title. Ang title. Title. Oh. Okay. Ang title. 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 Title lagi. Taon Lali. sa na binise in English kina sila Tagalog. Ah, kuan, English lagi. Ah, English pa kapugiro. Sige, may gala English kuno ang title title. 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 Sa to pulos title. Pulos title. Situr ba kay mga bata nang mga Ay, dagko. so sa so itong gili sila ako na ba Sige, noon. sige. Unsa may iyang timing ana timing? Ah, medyo rock, medyo disco, pre. Medyo Mo na rock. nindot kay Medyo- title ang Christmas pero medyo rock, medyo disco. Medyo rock. Medyo rock. Medyo disco. Disco. Ako na. Kana, isa ko na siya. Sa ko mabuang ta na ko niya. Pero ano, waltz, cha-cha, sweet, Ah, murag waltz. Murag waltz, murag waltz. Waltz, pre. ana. Waltz. Waltz, oh kana, mao Ana. na. Medyo rock, medyo disco, ang labas waltz. Kuyawag nimo Oh, mura. kuyawag fraction nimo. Eh. Grabe Sige, sige. kita. May gala si Goliath siyang awit. Medyo Christmas title. Title. Ang title Title. title. Title, title. Medyo rock, medyo disco. Ang Waltz ko na. labas waltz. Sige. Okay, larga. Mga title, thank you. Oh, puro si title, mga higala ha. Tanawan ninyo. Paminawan ninyo maayo kung di ba ni title, paminawa. Title ha. Oh. Title. Oh. Silent night. Title. Title, di ba? Silver bells, oh holy night. Di ba? Title. Title siya. Jingle bells, oh little town of Bethlehem, hark the herald angels sing. Ah, title siya. White Christmas. Title niya ba? Title lagi. And I saw mommy kissing Santa Claus. So as the voice of an angel. Ah, title. Title lagi. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Ah, di ba? Title niya ba? Ang mga bata atong kahimutan Ah. inig-abot sa Pasko angay silang gasahan Ah. kung doon na tay problema nga atong gisakubang awitan ta nila aron kita malipay. Tinaginting sa sista, hinagubhob sa baho, inawitan ning atong grupo, Tiban Gulyat Gili amigo, kitang tanan magasaulog sa pagkatao sa tong Ginoo. Takbalay maayong Pasko kaninyo. Ikaw ka na board. Oh, come all ye faithful. Joy to the world. Frosty the Snowman. The first Noel. You're all I want for Christmas. Christmas alphabet. Give a love on Christmas Day. We wish you a Merry Christmas. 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 And a Happy Christmas. Mura magag katong ni atin may birthday ba? Nga. Ah, lain mo tuno rong birthday ang kanta day. Lain ang tono. Kana. Oh. Kuan to to? Sa to. Birthday. Happy, happy, happy birthday to you. Lain na lagi. Happy. Happy Maria ba? Sipat talaga sa Bigo na ko. Ah, okay. Ila to ki. Ha? Gi kwanto, pre. Imbis Pasko, we wish you a happy birthday. Ano? Ano? Mo na gi. Tungod mo ko sa birthday amigo na ko bati sa kay naungod. Pinog kuti si Ando pa. Dako lang guya ito. Okay. Gimorder to, pre. Order lagi. Pero si si Board ato pagkantahon ron. Okay. Pero Board, tanong ka kanta Board kay daghan ba kay mga tao Board? Bitaw, bitaw. Solo ko. Oh, solo si solo nimo. Kinahanglan mo sulog yung kanoy Be. kay ganina ra ta lingaw sa mga tao pero wapag yung ka kasulo. May gala si board member Julian Bueno, Daan. Oh. bueno mga igala, Okay. para kaninyong tanan sa mga dalaga dinhi nga nag-edad og 16 ngadto sa 148. This song is heartily and lovingly deducted to me. No, deducted to you. Kuridas. Ayaw, why deducted deduct imo no bahala. Bahala sila na deduct, bahala kita wala. Okay, para ka na itong tanan, pre. Ah, pre. Ah. May gala si Board Tiban siyang awit. Si title na. Ah, basta pasahe lang na, pre. Pasaya lang. Oh, pasahe na. Okay. Paila ko liat, paila ko liat. May gala, unang higaw yun nga moawit si Ritiban. Pakpakan sa nato tanan, pakulo. Na, pakpak, pakpak. Okay. Usa ni kawit, pre, nga kung ikanta sa kong concert dito sa Davao City. Ah, di ba noy? Oo. Pwede Nag-concert ka dito sa Davao. Oh, puno kay mga tao. Puno kay gym. Yawa nung- Pagsuko. Kaya nani kadagan? Oh, kaya nani kadagan. Nga pila Ay, katungaran ni, pre. Oh, grabe. Asa di ko, pre. katungaran ni. Oh, yeah. Pagsuko na kong kanta, na mauli ang tanang mga tao. Oh, ano ba uli ba ni? Pero pagkatunga-tunga, namalik silang tanan. Ah, nabalik din sila. Yan ang utana ding announcer, ngano na mauli mo, bigantan man na Steven. Nya. Mitubag ang mga tao, pre, Pre. naghangus. Ha? Ngiga ko. Naghangus. Naghangos noy. Oh, na mauli mi kay nagkuha mig jacket og sweater tug kay dili na mo maantos ang kabugnaw sa tingog ni Tiban. Ah, Ah, grabe. Asa lang yung kalaki. grabe asa. Bakram ta ko ni mug-a. Pagkanta na ko pre, pagkatunga-tunga sa kong awit, doon ay tiguang babae, may barog sa tunga. Barong noy. Kuya mo ko. Misyakit siya, mura magplaka. Ah, Ko akong tingog na sa dili. Kung saan na sa imong naong. Ah! Ilaw na ko salbaro. Uy, na, pre. Nya, nya, May nya. dala na imo noy kay plaka. Oo. Gingnan sa gilid siya, ah, ang gaduyog murag planggana. Ana, ana, nanginit, nanginit na sa ko, nanginit sa ko. Init ta. Ay pre, Okay, pre. pasahe maestro, dang principal. Bam bam bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bam. Bam bam bram bam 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 bam. Okay noy. Ah, pre. Kata na noy. Oh. Pre pre pre. Pre, mukantas ni Tiban pre ha. Larga noy. Oy oy, mukantas ni Tiban sige lang kag tugdog dog. Sabotahe man ang Di, di, bagod. Ikaw, pre, bungol, bungol man ka. Apoy, biyan. Nihatan ako nimo pasay ni Ablin angko. Wa man ka musod. Asa kong sod? Arisista. Oh, Oh, masod ko na yung luwag. mao. O dili ba? Galapad ra man gali na, musuos ni Tiban diha. Inig Ablin ako ba, inig bundak. Musod na na siya na. O saan ka pagsod? Nga nag-abli ni mo, sirahan ni mo kalit. Oh, sa patulo, pultahan eh. Mapita dire. Ini ka-apply pa na ako ba? Ibundak na sista, butang ikrang. Ibundak. Aron ko makasod. Di ba niya ito, ibundak. Buak yun eh, kasirgani ra ba ni? Butang krang, ano ba? Krangan pag Kana, oh. Krang. Krang. Oh. Sige, sige, krangan, krangan. Sige. Eh. Kana. Lagi krangan. Basahin na. Lagi krangan dito. Ah. Prang. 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 Ay, binuha sa'yo. Pre, sarungan na niya, pre. Krang! Na? Krang, Ang napil pa sista. ko. Napil magaliko, wa siya Ang mo kanta. sista mo ikrang. Oy, kanahan biya nimo. Ingon siya kang, napil pagaliko, wa siya mo kanta. Ano ikaw may mukrang o sa kahabal-habal? Mauna. Giusap Kuro ra man ba, nga kuro? na nga balabal ron nino. Giusab na. Lain na ganang balhabal. Giilisa na. O sa may Usa may ngan. ngan. Motor. Unsay motor? Motor jack. O sige, sige, sige. Kurog. pre, Ah, kurog di ay. Kurog, oh. Kurog, kurog. Kurog ka na. Naram na. Ah. Kanahan aram na na. Hoy! Kantas Tay paragod bidaw. Ano masuko man mo nako? Ngano di man? Nga wa mo ko mo kay bog usay mo katahon. Nah, kanahan. Ngano nga mas kamutana? Mao na. Buang Ano ta ang ninyo. kamutan na? Ay usab ni katahon nimo day. Suko pa mo. Sa ni kawit pre. Usa ta? Biyan taasan ni kanta. Unsa? Gikanta ni alas 5 buntag, na humag alas 8 gabi. Eh, pre, Ha? Di ba, luha ni pre, no, unsa unsa mo rong orasa? Ay, ay, ay. Lain lang. Di ta buman ana noy. Basta taas ka ni kata ha. Oh, sige. Ba ko ka doon ka ni. Di, di James ani si Tiban. Oh. Taga bag-o siguro na. Taga ano Bago ni kata ha. Nay, kakailin niya may kopya noy. Di mo kasako kay taas ka ni kata ha. Gamay lang portion ko. Ah, sige. Okay, portion, okay. Sige, sige, sige. Mga kala siya Tiban siyang bagong awit. Usa tayo pa, unsa may title ani? Taas ka ni kata ha. Mubuk kay title. Unsa may title? Ang title O. Oh. Oh. Kibaw man ni Gulyat ano? Ay, Kibaw. na na to. Isang, hindi lang na tayo na isang pool. Basta, Basta oo, kibaw ni. na oh, tayo pa. Unsa may ang timing? Rock. Rock, murag unsa man? May pagka-rock, may pagka-labamba. Oh, kana, gwapo na pre. Sige, Bago sige, na sige. pre. Sige. Dito, te. Okay, Kopya niya ha. Murag rapping din, ano eh, murag rapping. murag rapping. Ah, di. Kay mga higala, ani ang kinatasang awit sa tibok Pilipinas. Mubuo kay title. Ang title O. Pasahe, maestro. Bam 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 bam. Tadadadan dan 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 dan. O. O. Oh. Bisag usak tuig ta. Bisag sige usak tuig ta sige ko ana dito mo man. Kasako na di ka! Oh, lagi bisag usak tuig ta sige ko oo ana mo ni taas kay na. Ikaw, bre, sako na ka! Oh! Lagot Kaya ka. lang sako na, pre. Ay, soko, pre, bida. Kanta ka diha kay unsa man nagkuha ta mga tao. Unsa man- This is my favorite song. Ah, favorite song no. Nulit pa. Sige. Folk song. Folk song? Eh, wadyo, namugos nimo si Pugson. Folk song, karaan ba? Ah, dili folk song, folk song dili May kay. magkukog Islam mo in English. Di ba? Pagkagarbusa. Pagkagarbusa. O sa'yo, pagkagarbusa. Pagkagarbusa. Ah, kajot lang, board ka na imong awit board. Kay poksong mo gina sa poksong. Wa ta kibaw kisay nagkuan na na karaan mo gina siya. Oh. Ipa in English ko nang gulyat. Kamao ka rin mo in English? Na, in English ay mo kinilaw, American agikan. Ah, ako no eh, di sa pamhambog. Kini siya gikan sa din siya gyud sa Amerika. Oh. Ah, mao nang tudlo-tudloan pag ko niya og mga Pero English. pero siya kay naka mga diction sa Mga diction, diction. Grabe ka na siya. Lo lo mo ko gikuha na no, eh, lo. Ikaw may lo. Ah. Lo na siya. No. Ano? Bugado? Bugado! Sabi ni lo nimo. Kaloko biya. Bugado! Oh, siya loko ako na ako sa lo sa Perono. Pero ano? Ah. Ikaw bagulyat na di lo sa Perono. Na, Unsa man? lokdog sako. Ah! Gili sa una, di ni sa kibaw in English. Karong hilig na kayo sa min English, pre. Ay, di. Be, atong pa, sampul pa. Pagutan na ito, kumaya mo in English. Ah, testing eh. Be, sa may in English anang, ang tanang sakayan, anaa sa dagat karon. Kuan ay kanang Simple. the whole boat is on the sea now. Unsa na? Amerika gikan! Di ba? Ano, ano, the whole Ano boat kayo? man. Ang tanang sakayan, the whole boat is on the sea now. Ana sa dagat karon. Ah, Di ba? Gislikar pa. Gusto mo na, pre? Amerika gikan! Sakto lagi na. Noy, lalis ba ka? Ay, dito ko sa Amerika. Lain! Oh. Kanang kuan, Ah. Oh, testigos. ang bayranan ni sa suga ni Iya Brihida. Ah, kuan kanang ah the The charge. the charge of Oh. Light Brigade. Mo siya, the charge of the Light Brigade. Kaya giunahan man niya. Gili ka na! The Charge of the Light Brigade. Oh, mao na siya. Oh, gili. Amerika gikan! Oo. Mo Nya. na. Mag-English ko, biniseo nimo. Ay, Ay, kilaw ra na ako. Nay. Ay, sipyat. be, pa, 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 English din ako. Magsipyat yan na. Ang, Maghikot sa may ko. English aning, ang pagkahagbong ni Roman sa impierno. Oh. The full of Roman Empire. Unsa na! Masipyat na gina maghikog ko. Mulayat ko ng stage. Maor na rin. Ay, ay. Larga, haibol. Ah, sige. Pesa ko sa kataas, sige. At tadik mo in English. ah. English. Mao lagi noy. Pagkagarbusa. Okay, haibol. Gulyat, dili ka. Okay, pre. Tang. Larga. Pagkagarbusa. Ah, house trick. Ah. Che, house trick. Ang kanang mga garbusa no, yung mga strikta man na, di ba? House trick. Gusto mo na, pre, house Amerika trick. gikan. Lagi, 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 lagi. Sa akong asawa. Unsa Of na? my wife. Oh. Unsa na? Tama, eh, pre. Sa tayong diferensya. In little difference. Ha? Ito diferensya. Oh, diferensya, difference ka na. Uy, naunsa sa mulalis, ba ka? Pre, pre, pre. Kanang diferensya, pre. Diferensya mo na, pre. Pero sa Amerika na gikan. Sakto lagi na. Amerika. Mudayog pangulatang. She's looking for trouble. Ay, layuan na in English ni Moy. Mao bitaw na, mangulata, mangitam kag trouble. No, sa looking for trouble. Di ba ka na mangulata, mangitam kag trouble, ana? Gusto mo na, pre? O iko ko ka trouble buguan sa Sakto nimo. lagi Amerika na. lagi ka. Mao pa di. Labihan, kabubuan. Kuan, very lazy. Oh, lazy, abubuan. Aw, abubuan. Jealousy, jealousy. Jealousy. Oo. Pre, laboy. Jealousy, bubuhan Amerika. Jealousy, jealousy. Takam na mo. Di Amerika. Eh, kanang jealousy, bitanam na. Abo, Labihan, kataspukan. very lazy. Mao na na. Sana. Oh, mao na na. Para in English. Amerika. Why kalainan? Without difficult. Oh, difficult. Eh, balik-balik lang in Kung English. balik-balik kanina, difference. Ya karon difficult, balik-balik din na. Wa ba mo balik-balik? Mo dipilis ko to kaniya, difficult pa ni ha sa nimo ay. Balik-balik eh. Amerika nagikan. Sukad kami, maminyo. Before we marry. Kana mo na in English. Ang after Amerika nagikan. Kanunay magkadugo. Always menstruation, menstruation. Si menstruation. O kanang magkadugo mga babae, menstruation man na, di ba? Menstruation na, pre. Unsa man eh, tuon nimo anak, kaklaro anak. Klaro ana, ano unsa? So diri mo napkin. Kaya ang maldita kong asawa, My very crazy wife. labihan ang buota na. She's very polite together again. Sana. Pagkagarbusa Papararap, sa akong asawa, papararap, sa jutang diferensya, papararap, mudayong pangulata, papararap. labihan kabuuan, labihan kataspukan, way kalainan, Papararap, nahilo sa tulingan, paragraph, paragraph. Sukad kami maminyo, Achuchuwap, achuchuwap. kanong nang makadugo, Achuchuwap, ang achuchuwap. maldita kong asawa, Achuchuwap, achuchuwap. labihan ng buotana, Achuchuwap, achuchuwap. hapit mo kaon, di hapit mo ginhawa, ang buotan kong asawa. Sawa ay nagmus Moskitero, nalag tablahan sa amin. Hindi may tanong duhay, tabla. Igo mas mo tabla mo ron duha ron. Sa so, pagkabugos ni Tiban, pre. Karal tugdan. Ako lang gidasi ha, pre. Mag magtinarong ta kay may ikog ta. Sige. Ah, dili na. Naabot na ta itong tabla, oy. Oo, lagi noy, oy. Nya, murag, dinhi lang gyud ta kutob noy kay murag taas na mo gyud. Gabi na kayo, Gabi na Gulyat, kayo, no? nya. Oo. Doon na pa'y trabaho ang mga tao ugma. Bitaw, So bitaw. pasalamatan lang nato pag-usab si Lord Doy. Sige. Salamat kayo Noy. Kanato tanan. Okay. Kanato tanan. Thank you Lord. Salamat kay Lord. Okay. Kang Sir Salamat sa inyong pagtambong. RMC Sir Robert M. Cabilida. Og ni Sir Gani nga